Pagtulog siya uwan ka na to. Maghimaga ang hinggan mo ka sa grasya, ang Ginoo manakan mo. Bulangan ikaw sa kabayan na tanan, kulangan na sa ang bunga sa ilan mo kasi Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kaming makasasala, karon o sa oras sa among ikamatay. Amen. Iampo mo kami, Santa na inahan sa Diyos. Aron mahimo kaming takos sa mga saan ni Hesukristo. Mag-ampo kita. Ang grasya mo na amuyo kami, Ginoo, ibuo sa among mga kasing-kasing. Aron kami ng naagi sa pagpapalo sa amin, nasayo sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayo sa krus, madalangan to sa mayayang pagkabanaw. Hindi ang pagpatayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Tagas mo po. Salamat sa mga siya na lawat sa mayong mga sa ating mga tao. Sa pamilya, mag-isa sa kalagiminan, estimo sa pagsipa. Agad ka ba? Tapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen.
Kusod naman kusod lang kay. Sige pa kibuan. Ay, puros naman na asa tubangan. Tunas likod ang pare. Hello. Hello. Sa dili pa na magsugod na gamay nga pipila na transaksyon. No? So, ani kita ron magsugod sa atong seremonyas sa pagpipili sa mga butay na sa gawas. Ngayon, pili. Manato, dili, hinahinan tao, posisyon sa atong lingkuranan sa pagpadayon sa atong santos sa misa. Kunya ini basa sa pasyon. Siya paling pasyon sa aming Jesucristo sumalat na siya. Walay pagpapulos. Walay pagpapulos. Ang nila din ang Ebanghelyo, di kita mapulos. Sa ngalan sa Samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ang ugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaag kanimo. Igsoon ko ni Kristo sulod sa 5 ka semana nangandam kita pinaagi sa mga buhat sa kaluoy insiya. Alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon nagatigom kita aron sugod dining solemne nga saulog duyok sa simbahan nga naglukob sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhat mao ang pagpasakit, ang pagpakamatay ug pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos ug sundon nato siya sa buhing pagtuo. Kung makikiusa kita kaniya sa iyang mga pag-antos sa krus, makalaom kita nga makaambit sa iyang pagkabanhaw. Mag-ampo kita. O Diyos na makagagahong, nangamuyok kami kanimo. Bendisyoni kining mga lukay o mga palma o himua kining nga balaan. Karong adlaw nagsangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga among manunubos ug hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo aron usa ka adlaw ni ana mudangat kami sa kalipay sa bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Hangyo na ko taga ako pag-ianan ang pag-kita sa Ginoo kayo.
ang manaag ninyong pagbak sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa duol na sila sa Jerusalem, umiabot na sa Betpahe sa bungtod sa mga Olibo. Gipauna ni Jesus ang duha sa iyang tinunan ug giingnan niya sila. Pangadto kamo sa balangay nga naa sa unahan ug makaplagan ninyo ang usa ka asno nga gihigot uban sa nati niini. Badbali siya ug dadangan ni kanako. Ug kun may mubadlong kaninyo ingna siya na nagkinahanglan niini ang Ginoo o ipadala dayon niya ang asno ug ang nati. Kini nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta. Sultihi ang syudad sa Sion, karon muanhi kanimo ang imong hari. Malumos siya ug magkabayo ug asno ug sa nati niini. Busa miuna paglakaw ang mga tinunan o gituman nila ang gisugo ni Jesus. Ilang gipadala ang asno ug ang nati o gihapinan nila sa ilang mga piste ug mikabayo si Jesus. Usa ka dakong panon sa mga tao mibakbak sa ilang sapot didto sa dalan, samtang ang uban namutol og mga sanga sa kahoy o gikatag nila sa agianan. Ang mga tao nga naguna kang Jesus, ingon man ang mga nagsunod kaniya, nalinggit. Dalaygon ang kaliwat ni David. Bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Sa pagsunod ni Jesus sa Jerusalem, naukay ang tibuok syudad. Nangutana ang mga tao, kinsa man kini siya? Sila mitubag, si Jesus ang propeta nga taga Nazaret. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko, Jesucristo, sa ebanghelyo na ito karon magibasa, makita nato si Jesus na misulod sa syudad sa Jerusalem. Dili sakay o kabayo sama sa usa ka hari nga makusgan, kundi sakay sa usa ka asno na nagsimbolo og pagkamapaubsanon o malinaw. Ang mga tao misinggit dalaygon ng Dios, usana sa anak ni David, ug ilang gibuklat ang mga panapton ug mga sanga sa dalan, daw nagpista. Apan kabalo bata, katulang mga tawhana nga misinggit ug dalaygon ang Dios usana sa anak ni David. Mao ra gihapon ang ubang mga tao nga misinggit sa pag-ingon ilansang siya sa krus, paglabay sa pipila ka adlaw. Mao kini ang realidad. Usahan, dali kayo kita moingon nga musunod ako kang Jesus. Pero panahon sa kalisod, muunong o bubiya. Dunay usa ka bata ang giingnan sa iyang inahan, anak, ayaw pagpabadlong buyog din sa simbahan, ha? Ayaw sige dagan-dagan. Nindot ang tubag sa bata, niyo siya uma. Pero paglingi sa inahan, nagdagan-dagan sa simbahan. Pagkahuman giingnan siya sa inahan, ano man ka? Wa man ka maminaw. Itubag ang bata, ma, sa akong kasing-kasing no, nagtingkod ramang ko. Mga igsuon, usahay, upanayata sa bata. Sa gawas, murag, musunod na kang Jesus. Musimba, mag-ampo,
Moingon na usana pero sa sulod lahi di ay ang atong gibuhat. Manginaot kita karong Semana Santa, agiton ta nga dili lang ta mosunod ni Jesus sa bakbak, kundi sa tinuod sa atong kasing-kasing sa atong binuhatan. Dili lang ta moingon usana kung sayon ang atong kinabuhi. Paninaot, pagpanahon usab sa pagsulay ng kalisod, naagihapon ang ating kasing-kasing ug mga libog diha sa Dios. Maglakaw kita na magdaig kang Hesus atong manunubos sama sa gibuhat sa mga tao na misinggit kaniya dito sa Jerusalem. Pero nato ang sugdan atong posisyon itong sa sunod. Magandang Diyos, dani mo sa mga tao sa Jesucristo ang manus na sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gito man niya ang imong pagbuot, pinaagi sa pagpagkatao, pagpagkatay din sa krus. Imong masiya tubangan sa mga tao, pinaagi sa kasunod sa iyang pagkakan. Mahimong ta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkakanyo. Iyang ipangayo pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo mong anak, nga buhay pandanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangkulan.
Busa manguhod ang tanang diluhat nga tuwa sa langit sa yuta ug sa ilalog sa yuta. Papanumpaon ko ikaw. Sultihi kami kung ikaw mauba ang Mesiyas, ang anak sa Diyos. Si Jesus nagibag kanila. Giingon mo, apan sultihan Si Pedro na nag-ingon, silutan paunta ako sa Diyos ko na makak ako. Wala ako makailangan ang tawhana. Biya kanila, kunya, ipamunit sa kadagpuan sa mga pali ang salapi, kung miingon makasumbong bato kanimo. apan wala mo tubag sa Jesus. Kakila? Bisag ko sa Nay, ulong. ha? Busa na Jim? tingala pag-ayo ang Jis? gobernador. 20 lang. Matod Pasko sa mga Hudyo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka may bantugang binalanggo nga ginganlag Barabas. Sa pagkatigom na ang mga tao nangutana si Pilato kanila, Kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba o si Jesus na ginganlag Mesiyas? kay nasayod siya pag-ayo nga ilang gitugyan si Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato dito sa lawak sa humanan, nagpadala kaniya ng mensahe ang iyang asawa nga nag-ingon. Ayaw pagilabti ka ng nasamok ako pag-ayo Wala ako'y labot sa kamatayon ining tawhana. Ininyo kining gusto. Unya ang tanang mga tao nanubag kaniya. Kami o ang mga anak mo iratugi sa silot sa pagpatayan kaniya. Unya gibuhian ni Pilato si Barabas, ug si Jesus gipalatos niya ug gitugyan aron ilang sang sa krus. Unya gidala ni Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador. Ug dito gialirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila siya sa iyang pisti ug gisulupan sa pisting dak ilang itululag pino nga sinagulag akdo aron iyang inon. Kapan tapos niya tilawid na paginahanglan. Ay mga paagi sa pagpasan nato sa krus uban kang Jesus. Sa ulo ng mga hulugan, magpuyong kita sa pagkatawag, magpinabangaay sa usa-usa, mag-iumaay ingon sa gisugod kanato ni Kristo Jesus. Sa kaluoy, aron ang atong simbahan sa sugpo, makaingon kita, wala. Nagatuwa ako sa Diyos na mahal na pagkakawan sa Kanya, magbubuhat sa langit ko sa inyo. Kung kami sa Kristo yung nagkakakong Pinoy, meron ko sa langit sa Espiritu Santo. Kaya ang iyong makinan, isakit sa sugod din po sa Pilato. Kaya sa susunod niyo, ikonsal sa mga nanay sa lugar na naman.
kahirap, wala kaming mahin. Apan tinabangan niya at gawito ng mga bulok na itulungan nato sa ating manunubos. Ngayon kami lumasun sa tanang kamutan, at aming kami sa kalinawin yung panahon, aron tinabangan sa iyong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, o manilayan sa tanang kasama, sa nagabahon kami mga umot, sa pagbalik ni Yesu Kristo ang manunubos. Ay dalawang ang mga salat o bilang pagsaling sa simbahan o sibong sa iyong kahulugan na kami kami sinutalinaw kayo sa ikaw mabuhay o halik hangtod sa kapaturan. Ang kalinaw sa ito sa kanuna ay manapan ninyo. Ito kayo ipakita timaan sa itong kanahiksunan. Espiritu kalinaw mananapan. Sa kanilang sa iyo. So
Nagapasalamat kami kanimo tungod dining mga balaang gasa. Ang kamatayon sa imong anak nagatag ka namong paglaom ug naglipon sa among pagtuo. Ang iyang pagkabanaw maghimuta ka namong nga makanunayong hangtod sa katapusan ug magdalaw ka kanamo ngadto sa kaluwasan. Kini ang ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang inumanak kaninyo. Manalangin na ninyong sa sibog ninyong banay ang Diyos na makagagawa. Dapat na isa dalang gumaw kalinaw. Diyos na